O amo ingon ko nga ngari lang tulog, moingon man dayon, hala wa ko'y panty. O panty joy problema sa mga babae no kung ug asa dapit. Good morning ka mga nice people. Today is September 3, 2022. So before we start our vlog for today, mag-subscribe sa atong channel Almajoy Vlog. Kini nga closet or kining butanganan sa nina diri nga kini ang lugara amo ning pang-adlaw-adlaw nga suoton sa akong bana ug ako. So mao ni ka mga nice people nga permanente ga jud bungkag kay kada adlaw man ta magsuot or mag-change og sanina, kada adlaw man ta mag-change og sanina, di ba? Kay ug di po ta mag-change og sanina manimaho putang suok-suok. So sa ako ni nga bana nga area gunad dire 1 2 3 so 4 ug ngadto sa ubos mga pistawel. So kiri nga area kini sa ibabaw mga butanganan na mga biddings uban. So kini gikan dire paingon dinhe paingon sa ubos ngadto sa ubos mga underwear. So mao ni nga area ang ako So kini nga area ako ani nga area. So karon ka mga nice people, ka mga maritis, ato na ning i-arrange kay aron malimpyo na ang atong closet. So mao na ni, magsugod na ta og arrange. Okay, tanaw ka mga nice people, sa una kung ma-arrange paghapon ni di ba? Kay ang araw ko dito ha. Wala okay ka mga nice people, ka mga maritis, after 10 years, aho na mong i-update kung nahuman na bata og arrange sa atong closet. So mao ni ka mga nice people, ka mga maritis gikan sa atong shower room, paingon na ta sa atong closet. So mulabay ta diri sa atong mirror in the wall. So di ba? So pag abot na to diri mo ari na ta sa atong closet kay aron mag-ilis ta sa gikan ta maligo. So kini ang closet area ni sa akong bana gikan sa ibabaw sa kadaghanan nga towel, sunod iyang mga shorts nga gamiton sa pag duty sa tindahan, iyang mga short og mga boxer para gamiton sa og suot dinhi sa balay. Sunod iyang mga t-shirt, polo shirt nga iyang gamiton pod og suot paingon sa iyang duty. So ang iyang mga sleeveless og mga t-shirt nga gamiton pod niya diri sa balay og suot og mao ni sagol-sagol na ni pangkatulog og pangbalay. Sunod ang iyang mga underwear, kinahanglan naka-ready na ng underwear ha kay sus aron di magkubot inig kabuntag ug asa ra ang iyang mga underwear. So mao na nga naka-ready gyud. So ang iyang mga guitar nga sleeveless or iyang gamiton ni sa tindahan ug alimutan na siya sa iyang t-shirt or polo shirt, iyang mao ni ang iyang kanang replace sa iyang t-shirt o polo shirt kung inita na siya ngadto sa iyang trabaho. So ngari ang part mao ni ang iyang mga jogging pants kung ganahan siya mag-jogging or mag-walking. So diri ang area mao ni ang mga face towel. Don't forget face towel kay wa tay ipang bagnos kung dili na nato. Andamon kinahanglan gikan siya sa iyang pagkaligo na anatanan ang panginahanglan para wa nay daghang mga pangutana kung asa na dapit ang iyang mga kagamitan. So pag abot diri di ana pud ang iyang mga medyas kay mahadlok siya og kuan. Unsa ijang gikahadlukan? Mosquito ra na ijang kahadlukan, lamok. Mao nang magmedyas na siya, taas na siya og medyas nga tuwa siya sa tindahan sa iyang trabahuan. So di ara nga part ang ako sad nga part mao na dre kanang mga
pang matagalan pang gamito. O kini sa ibabaw nagkasagol-sagol na ay bedsheet, na ay cortina, na ay punda, nagkasagol-sagol na sa ibabaw. So ato nang gibutang ato kay di man na permanente gamiton. So kiri mga jeans ni nako na ay branded na apoy dili nang gikan lang sa incheck. Kiri mga short na apoy way mga branded nga short. Ukay-ukay ra ni basta mga maong ukay-ukay. So ang uban naara pud pinalit sa mga in-check. So kiri mga t-shirt awa gyapon ni mga branded gikan ra ni uban ni sa G&F, sa Alison, sa Nobo, sa basta mga naaras Chinese store. O kari nga part terno-terno nga pangbalay or pwede pud pangkatog. O mga leggings kung ganahan lagi ko mo palit na the same style different color. O di ba? O mao ra ni the same style different color, black, pink, o di day blue, pink, black, mao na siya. O di ba? Mao man ay kaganahan. Ganahan ko sa style daghanon na huog kuan kanang palit. O di ba pareha na siya. O di o jogging pa aun sa man ni pajamas. O kani mga pang exercise ni naho nga mga leggings. O di mga pajamas pa ug mga kanang unsan uroy mga pajamas nga ingani nga style. Ngari sa ubos magsuot ko og bestida or magsaya ko, mag-cycling ko. O di kaartihan ni naho. Ako ning kaartihan, char. Ako ning kaartihan nga ni ako ning kaartihan. Wa na naho nagamit. O di ba? Ari pistola. Okay, o di ba? Uy, gumaganda yata ako. Noon sa man taong ko, naputi ra man ko kaadyo sa akong vlog. O kare, sa man syempre, kung sapyo taglubot natay. Kung sapyo taglubot naatay pangtapal sa atong lubot. O di ba? O, syempre, nga na jud na no. So, mga panty nako. O di itong mga kapantihan. O di itong mga kapantihan. Diyan, itong kapantihan. O atong kabrahan. O na itong mga bra. So, ang mahal ani Avon ra. Ako mga pante. Kaninlain ay Avon ay suin. O. Depende lang. O suin. Hinatag ni sa ko pag umangkon nga si Madam Lorencia. Okay. Di jud kalimtan no ang naay manghatag. Okay. Naadjud ko'y panty. Naadjud ko'y panty nga stock. Nga dili. Naadjud ko'y panty nga stock. Kay kung naay mo visit na diri labi na og babay. Unja mo ingon nga kanang og mahaponan maghabihan. So ako na lang imbitahon nga ngari pakatulgon, di ba? O amo ingon ko nga ngari lang tulog mo. Ingon man dayon, hala wa ko'y panty. O panty joy problema sa mga babae no kung og asa dapit. Hala, wala ba ko'y panty? Oh, no problem. Pwede ka. Magkapanty ka. Brand new. Char ka. Kuan ka adyo. Kahambugira ka adyo ka adyo, no? Diba? Bitaw. Naanad na gadyo ko nga mag-stack ko og panty. Kay nga, no? Maulagi. Kay nga, no nga. Gusto jud ko nga mag-stack og panty nga. Kanang nakapak pa. Kay, mampung pakiton silang, nakapak pa. Wa pa dyan na og isuot. Diba? Di kanang mutra sila nako nga musuot silang panty nga wa na gisuot kay nakapak pagod. So mauna mga ka-nice people nga mag-prepare jud ko og panty kay ug naay mo bisita sa amoa balay unya magabihan. So nako ikahatag nga panty so maka-sleep over sa amo. Char panaming ba or pang unsa na nang pang kuan ba kanang pangdani. Char pangdani. So mauna ka mga nice people kinahanglan jud ko nga naay panty ambot ba nga jud nga ganahan mga jud ko mag-stock og panty kay ang ahuna-huna is naalagi mo bisita diri sa amoa. So maka-invite ko nga matulog ug mutra sila nga sige di na amaday kay panty di ba? Okay ka mga nice people mauna ni ang akong gi-introduce ninyo nga among closet sa akong bana. Ikaw muna ang mag-istorya kung kinsay kinadaghanan og sanina namo. Okay, daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong vlog today. Katungwa pa naka-subscribe, please subscribe my channel Alma Joy Vlog. Og daghang nag-ingon nga dili kuno sila ka like or comment kay wa kuno sila account nga email address. Paghimo na pud mo email address ka. Sayon ra maghimog email address mo dili mo na ho ka comment pastilan Ginoo. Di mo na ho ka like. O kung di mo ka comment og ka like
pwede siguro mo makashare or pwede mo tanaw sa akong video without skipping ads. Maura na akong kalipay ninyo, di ba? Okay, katulong ilong. Mao na to. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Maulang ito. Katunga pa nakasubscribe, paghimo na mo og email address. Ako mga igsuon, don't forget, subscribe my channel and watch my videos. Okay, daghang salamat sa akong super chatter. Daghang salamat, magpasalamat di ay ko ni mga ka-best in Australia. Nagpalipad siya ng kuan, gift for me last night. Mga ka-best, akong ibutang ang ilang channel kay dinhi sa akong video kay aron inyo pong i-subscribe. Daghang salamat sa akong mga members sa akong channel, si Bini Lunsaga channel, si Mercy G Bisto, si Minda Pidilion, si Isay Bananya, ug uban pang pamember sa akong channel. Daghang salamat sa inyong suporta, labi na og mag-ilis ko. Daghang salamat. Okay, see you on my next vlog. Bye-bye!